Atong ihalad sa Ginoo atong mga kasing-kasing. Kanay mong kasing-kasing gihulagway na sa pulo sa Ginoo nga sa kayuta. Unsa ka nga klase nga yuta karong buntaga mga igsoon, magdeterminar na unsa ka ka-ready, unsa ka kaandam nga di lamang maminaw kung dili mutuman sa pulong sa Ginoo. Amen? Sige, atong ituboy ato ang mga kamot sa presensya sa Dios. And just open your heart. Bilihi lang imong kasing-kasing as I pray for you. Mag-ampo ko karong buntaga. Thank you, Lord, for your presence. Your presence is mighty in this place. Holy Spirit, we acknowledge that you are here. Ikaw, Lord, ang amo ang gisimba. Ikaw ang among gipasidunggan, aning dapita, Ginoo. Ikaw ang among gianhi, Lord. Imong presensya, ang imong pulong, Ginoo. And Lord God, amo ang giset, ang amo ang hunahuna, ang among kasing-kasing, sa imong pulong, karong buntaga. Mahimong kini nga sama sa binhi, ang imong pulong nga matanong sa among mga kasing-kasing tambok nga yuta nga imong tamnan karon, Lord God, that as we receive your word, dili lang we hearers, but we are doers of your word, O God. And that, Lord God, as we hear your word, Lord, empower, Lord, Holy Spirit, butangi, Ginoo, gahom ang imong pulong sa matag usa sa among kinabuhi, Ginoo. Aron, Lord, na ami gahom sa pagtuman usab niini, O God. Salamat, Lord God, giinginan ang tanang disturbo, ang tanang negatibo, ang tanang unbelief, walay gahom aning dapita sa ngalan ni Jesus. And Lord, mo increase ang among pagtuo sa diha, mo increase ang among magpaminaw sa imong pulong. Salamat, Holy Spirit. Salamat, Lord Jesus. Thank you, Father God. Ikaw lamang ang mudawat sa tanang dumugo kimaya. In Jesus' name, ang tanang ready mo yun? Amen. Maglingkod na mga igsoon. Happy Valentine's Day ay. Dingian daw na imuhang kapal din Happy Valentine's. Kumusta mong ka ha? Atong Valentine's? Apa kay ka-date? It's amazing, no? Naay gibutang nga sa isa katuig naging panahon nga makaselebrar ka sa gugma. But kinahanglan mga igsoon dili lang Valentine's Day nga makaselebrar ka sa gugma, kung dili matag adlaw. No, nagselebrar, nagkinabuhi ka sa gugma, importante kaayo. Ug siguro na notice ninyo o nakabalo na mo tibuok bulan sa February, nagahisgot ta about gugma. I-explore nato ning topic. No, duha na ka Domingo ang nilabay kinsay dinhi gikan pa sa first Sunday sa February. Hangtod sa ikaduha, hangtod karon, this is our third Sunday. Maghisgot gihapon ta mahitungod sa gugma. O kabalo ko nga sa dihang madunay ta makadungog, kanunay magpunan ang ato ang dili lamang ang ato ang knowledge, di lang atong pagkahibalo, kung dili ang atong pagtuman usab niini. Amen. Okay, karong buntaga dili na ko maglangay mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga atong isgutan simple ra kaayo. Paghigugmaay sa matag usa. O sabi ni Saya pa, paghigugmaay sa matag usa, or loving one another. Anda ba ka? Okay. Ang pulong ang text nga atong isgutan diri sa 1 Thessalonians chapter 3. 1 Thessalonica 3:12. May the Lord make your love increase and overflow for each other and everyone else, just as ours does for you. Sa laing nga version, sa Amplified version ito, and may the Lord, ang atong Diyos, cause you to increase. Ang atong Diyos, magahimo kanimo or magahimo cause ba? Di na ko makuha sa binisaya, but it will cause you nga mutubo pag yun, mudugang pag yun, no, increase, excel, and overflow. Ang tanan mo ingon mo increase, mo excel, and mo overflow. Sa binisaya pa, magdugang, mo excel, saan na mo excel ka na bitaw, maayon pag yun. O mo overflow.
for all people, just as we also do for you. Kabalo ko mga igsoon nga gibuhat na ni nato ang paghigugma sa matag usa. Salamat sa duha nga ni amen. No, nahigugma ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong kauban sa trabaho, sa imong mga friends, sa imong mga classmates baka, sa imong silingan. Kabalo ko nga gibuhat ka na nato. Amen. At karong butagang mga igsoon, gusto pa gid ang Ginoo na sa to mo increase, mo excel, ayon, mag-overflow, mag-awas-awas pa gid ta sa paghigugma ngadto sa uban. Gusto ba ka ana karong buntaga? Amen, mga igsoon. So sa magidining gugma, nga naman nga maghisgot ta duha na ka Domingo nga naman sa magiday ng gugma, what is love? No, kay nung doon na ako sa high school pa ko, so naging kuan bitaw kanang slam book, sa may na slam book or scrapbook pa na sa una, no, nga butangan na yun dito, what is love? Sa definition sa kalibutan, daghan kaayong ikastorya may tungod sa gugma. Kabalog ko kita tanan, kabalog ka na dili na nato angay nga wanon pa nga unsa man ang gugma. Ingon ang kalibutan maingon, ang uban maingon nga ang gugma, love is blind daw. Love is blind, tinuod ka na. May pud naabot to akong hingna mo ba na unsa may definition sa gugma lang. Ano siya? Binuang ra pod bitaw. Ang gugma murag bubble gum. Kung pilit pagkabuang joke ra. Mga igsoon, daghan kayong definition sa gugma dinhi sa kalibutan, and even ang definition sa kalibutan sa gugma is distorted. Sa distorted. Kana bitang kuan kana bang misleading. Dili tinuod. Kaya ang tinuod nga makadefine sa gugma, it's only the Word of God. Because the Word of God is the truth, ang kamatuoran. Ang kalibutan ngayon sila, di ba? We celebrate Valentine's Day. O may nila, gugma dayon, no? Gugma sa manag-uyab, gugma sa mga relasyon. Umuna nga sa statistics, inika February 14, inika February, inika Valentine's, daghan na dayon kaayong mga buros nga wala sa kaminyoon. Muna ang distorted nga panglantaw sa kalibutan sa gugma. Dili di ay tinuod nga gugma kung dili love kung dili lust. Somehow mga igsoon, kanong buntaga tudluan ta si Ginoo unsa man ang tinuod nga gugma ug ang paghigugma. Kay ang paghigugma gitudluan na tano nga gikan sa Ginoo ang tinuod nga gugma, siya ang tinuod nga nahigugma nato. Siya ang gugma. God is love. God is love. Nakadawat na ba ka sa gugma sa Ginoo? Amen? Munang nakakakalungbutaga. Amen? Kitang tanan, we are a product of love. Nakahinugdo mo ang kanta nga, when I fall in love. O, di ba? Ang problema sa kalibutan, mga igsoon kay mahulog. Ma-fall in love. Sa ito pa, naapod ay fall out of love. No? Kuan, kanang gihimo ang gugma nga usan ang kapagbati. But ang gugma nga igsoon, it's more than a feeling. Labaw pa siya sa imong gibati. Ikabalo ka ng pagbati, mausab-usab na. No, the most, ang pinaka-mausab is nga lagi na itong pagbati. One time in love ka, one time, dili na. Nawala na. Nahupas na. At kabalo ka mga igsoon, ang tinuod nga gugma is ang gugma nga kumitado. Anak bitang picture sa isa ka kumitado nga gugma, kanang gugma sa ginikanan sa mga anak. No, example lang na mga igsoon sa daghan kaayo nga ma-point nato nga kanang a kind of love nga dili ba kuan bataw, dili mapaling-paling ba kanang gugma nga kumitado bitaw. No, katong ako kay rumdum ko sa mga anak katong gagmay pa sila.
Nang panahon na bitaw nga magsakit-sakit atong mga anak, nakita pod mismo lain pod atong gibati. Naabay panahon mga igsuon nga nagatiman ka sa imong anak niya, ikaw lain pod imong gibati, dayon pagkahuman, gihilantan siya maayo nan ikaw mo ana lang ka nga apas, bahala na siya, ako pod lain pod akong gibati. Dili no, tungod kay imuhang gigugma imong anak bisan og kadlawon, bisag lain imong gibati, mubakod gyud ka kay atimanon gyud nimo ang imuhang anak. Mo na ang commitment, mo na ang gugma nga komitado, mo na ang real love. And ang description, as Christians, ang description and explanation sa gugma mga igsoon, very kuanggid sa pulong sa Ginoo. Even in 1 John chapter 4, verse 10 to 12, ingon diri, this is real love. Tudloan ta sa Ginoo. Kay sa kalibutan, lahi man ang itudlo sa kalibutan. Diba? Muna nga, dirita sa ato ang foundation, mauni ang ato ang patukuranan. Kaya kumutanaw ta sa kalibutan, lahi man ang itudlo. Usay balibog ta. Busa mo balik ta sa pulong sa Ginoo, kay mauni ang kamatuoran. Amen. Ingon ang pulong sa Ginoo, mauni ang tinuod nga gugma. This is real love. Not that we love God, mao daw ni ang tinuod mga igsoon. Dili kay kita nahigugma sa Ginoo, but that He loved us and He sent His Son as a sacrifice to take away our sins. Balik ko nako. Mauni ang tinuod nga gugma. Dili kay nahigugma ta sa Ginoo, but that He loved us nga siya ang nahigugma kanato. Ug tungod ana nga gugma, iyang gipadala ang iyahang anak. Kinsa man ang anak niya? Si Jesus. He sent His Son as a sacrifice. Usa ka sakripisyo aron tangtangon, kuhaon ang atong mga sala. Palakpakan nato ang gugma sa Ginoo mga igsoon. Wow, kinahanglan na ata anak nga revelation. Kana nga gugma, kana nga klase sa gugma nga gipadayag sa Ginoo nato. Kay kung tan-awon nato ang kalibutan, ang klase sa gugma sa kalibutan karon mga igsoon uso kaayo. Kanang self-love. Kaduog na mo ana. Wala ni angkon. Daghan kay na sa Facebook. Self-love. No? Selfie. Mo nang selfie. Kay self-love man na. Hangtod inigtanaw na ko sa imuhang Facebook, puro imong nawong. Kay selfie kaayo ka. Malagi ka ng word nga selfie. Selfish. Muna ang gitudlo sa kalibutan, there's nothing wrong in loving ourselves. Kaya di ba nagingon ang pulong sa Ginoo, love your neighbor as you love yourself? Tama ba? Di ba gigugma ginato atong kaugalingon? At imanon ginato atong kaugalingon? Kay templo po ni sa Ginoo. Amen? But this morning, tudluan ta sa Ginoo, that kind of love, nga kung tinuod ka nga Kristohanon, tinuod ka nga nagsunod sa Ginoo, maliwat ta sa ana nga klase sa paghigugma. Gusto ka ana? We will explore the Word of God karong buntaga mga igsuon. Padayonon ako pagbasa katong 1 John chapter 4 verse 10 to 12 ingon din na, dear friends, mahinga higala, since God loved us that much, tungod kay gihigugma kaayo ta sa Dios ingon ana kadako nga paghigugma. Unsa ka klase nga paghigugma? Naagid ang word He sacrifice. Iyang sakripisyo. Iyang gihatag. Iyang gihatag nga sakripisyo ang iyang anak. Kung inana kadako ang paghigugma sa Ginoo kanato, ingon diri, we surely ought to love each other. No one has ever seen God, but if we love each other, God lives in us, and His love is brought to full expression in us. Sabi ni Saya ingon, kung ingon ana kadako ang paghigugma sa ang atong Dios diri kanato,
kinahanglan mahigugmaay pud ta sa usag-usa mga igsoon. Wala may nakakita sa Ginoo. Nana may nakakita sa Ginoo diri? Wala. But kung maghigugmaay ta sa matag usa, ang Ginoo nagpuyo diri ka nato ug ang iyang gugma unsa man mahimong makita will be brought to full expression. Makita ang gugma sa Ginoo diri ka nato. It's as if ang kalibutan makakita sa Dios sa dihang maghigugmaay ta. Amen. No, sa dihang nakadawat ta sa gugma sa Ginoo. Unsa di atong response? Di ba ang verse nagtudlo nato mo ni ang tinuod nga gugma. Pero wala siya ning hunong dinha. Wala niya gihatag lang ang definition that dili nga kita nahigugma sa Ginoo, but siya ang nahigugma nato. But ning padayon siya, naay sumpay, naay resulta. Nga sa diyang nakadawat ta sa Ginoo, sa gingon dinhi, tungod kay nakadawat ta sa Ginoo sa iyang gugma, kinahanglan mo respond ta. Kinahanglan naa kay tubag. Tama ba? Mo reciprocate ta ba? Mo respond ta, mo reply. Dili kay mo sin zone lang. Sa may mga disciple diri nga isin zone ra ilang mga leader. Wa gyoy reply. Bisag moingon na lang og thumbs up. Lisod kay na no, nakasulay ba mo ana kanang isin zone lang? Say sakit. No? Ang Ginoo pod ana mga igsoon, nagpaabot siya. Iyahang gi take ang first step. Giunhan ta niya ingon ang Bible, while we were yet sinners, Christ died for us. Dili man kita ang una nahigugma sa Ginoo. Amen. Nagpakasala ta. Nagkuan ta, nagpatuyang ta sa atong gusto. Wala ganita naghuna-huna sa Ginoo. But buhat niya ang unang tikang. Unsa ang unang tikang sa Ginoo? Nianhi siya sa kalibutan. Gihatag niya ang iyang kinabuhi. Nagpangamatay siya dito sa cross para nimo, para nako. Amen. Amen. Inana kadako ang gugma sa Ginoo mga igsoon. No? So he made the first step. Gibuhat niya ang unang tikang. Murabag siya ang una ba nga ning message nimo. I love you. Makita ra ba na sa Ginoo kung nasin na nimo ang iyang message? Nya imuha lang, wala lang nimo bali-baliha. Kinahanglan mo respond ta, kinahanglan na atay buhaton. Respond to love. How would you respond to that love? Nibala naman gyud nimo gagigugma kaayo ka sa Ginoo. Dawat naman gyud nimo ang dako nga gugma sa Ginoo. Nadawat na ba nimo ang pasaylo? Kanang pasaylo mga igsoon di na cheap. Gibayra na niya sa iyang dugo. Kaingon ang Bible, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloanan sa imo ug akong mga sala. Muna kung every time nga mga ikagpasaylo sa Ginoo, huna-huna igsoon dili na barato ang pasaylo nga imong gipangayo sa Ginoo. Libre na, pero di na barato, iyahan ang gipaulaan sa iyang dugo. Palakpakan nato ang Ginoo ana. Hallelujah. No? So, how would you respond to that love? Ingon diri, since God loved us that much, we ought to love. We ought to love one another. Ingon gani sa John chapter 14 verse 15, ingon diri, if you love me, ingon si Jesus, kung nahigugma mo nako, tungod kay ako una nahigugma ninyo, ug kung mo respond mo ana nga gugma, if you love me, sige ingon sa Bible, keep my commandments. Buhata ang akong mga sugo. Unsa di ang mga sugo sa Ginoo? Unsa di ang sugo sa Ginoo? Mga igsoon, di ba, nakabaluta. Ang mga sugo sa Ginoo sa Old Testament, 10 commandments. Kinsay naka-memorize sa 10 commandments. Sa una, elementary pa ko, kay dito man ko nag-eskwela sa SDA, memorize yun na mo ng 10 commandments, kay mag-examine mi ana. 10 commandments, kinahanglan, no?
matuman nimo ng 10 Commandments, mga kasuguan sa Ginoo. But sa diyan ni ani si Jesus dinhi sa kalibutan, gihimo na gisummarize niya ang 10 Commandments into 2. Duha na lang. Maayo gid kay ang Ginoo, no? Gipasayon ra gid niya ta. Amen? And sa diyan nagpadayon ta paghisgot mahitungod sa gugma mga igsoon. Siguro nahisgutan na previous nga mga Sundays that it is ang commandment sa Ginoo is to love God above all, with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Gugmaa ang Ginoo labaw sa tanan. Munay una, ikaduha. And to love your neighbor as you love yourself. Kanong buntaga mga igsoon, let's take it to the next level pag yun. Sa John chapter 15 verse 12 ingon diri, and this is my commandment. Mao ni akong sugo, ingon si Jesus, that you love one another just as I have loved you. Ang tanan mo ingon, to love one another just as I have loved you. Mao na ang sulti sa Ginoo. Mao na ang sugo sa Ginoo nga higugmao nato ang matag usa. Lingi ada imong tapad. Higi imong tapad sa kilid, right? Sa left, sa likod. Muna siya ang one another. Mao na ang imong isig katawo, sabi ni Isaiah pa, higugma ang imong isig katawo. Ingon ang commandment sa Ginoo, sama sa akong paghigugma kanimo. Kanong buntaga mga igsoon, kana bitang paggiingon sa pulong sa Ginoo, just as I have loved you, mauna kinahanglan ang atong sukdanan. Muna dapat ang atong example, unsaon nato paghigugma ang atong isig katawo. Kay kabalo ko gigugma na ginato atong isig katawo, but ato pag yung isa ka sa level nga gi-command sa Ginoo nato sama sa iyang paghigugma kanato. Giunsa di ay sa Ginoo paghigugma kanato? How do we love one another? Aron makabalo taon saon nato paghigugma sa matag usa? Kinahanglan mahibalaan nato. Giunsa di ay ta paghigugma sa Ginoo? No? Amen? Kuha ninyo? And why it's so important? Kano importante man gyud that we love one another. Duara ka puntos ang ako i-share kanong buntagan. Simple ra kaayo. How do we love one another and why it's important? Nganong importante man nga maghigugmaay ta sa matag usa? So first point, love one another, sa kong giingon, love one another as I have loved you. Ingon ang John chapter 13 verse 34. A new command I give you, love one another as I have loved you, so you must love one another. Grabe gid kaayo ang pag-emphasize sa paghigugma nato sa matag usa dili sa pulong sa Ginoo. Higugmaa ang matag usa sama sa akong paghigugma kaninyo, inanaon ninyo paghigugma ang matag usa. Okay. Kay wala na tay laing dako nga example mga igsoon sa paghigugma kung dili si Jesus lang. Amen? Baliko na ko, wala na tay lain nga ihatag pa nga example sa pinakadako nga gugma, expression of love, kung dili ang kinabuhi ni Jesus. Amen. He is the greatest example of love. Diri sa John chapter 13, kato akong gi-quote nga text, sa John chapter 13, kaning tibuok nga chapter, akong gitan-aw ba, unsa ang nahitabo, unsa ang hinubay, unsa ang context sa ding insulti si Jesus ani nga verse or ani nga verse ngayon siya ay ang mo ni akong command, this is my new commandment. Oh, by the way, ngano na ingon man si Jesus nga new commandment, bag-o nga kasuguan. Di ba dili na ni bag-o nga kasuguan nga higugmaon na to ang matag usa? Naa namang gali ni sa Old Testament, sa Deuteronomy, Leviticus ba to, nga nangiingon ang Ginoo nga higugmaang imong isig katawo. Pero nga ningon man si Jesus nga, this is my new commandment. Na-notice ninyo, na-observe ninyo, nga namang bago, di man ni bago. Ang bago ani mga igsoon is this, higugmaa ang matag usa, sama sa akong paghigugma
kaninyo. So karon mga igsuon, naa na tay basihan. Naa na ba tay kuan bitaw ug sa kuan pa ka na bang magtahi bitaw ka, naa bitaw kay unsay tawag ana? Pattern. Naa kay sundan. Ginoo maayo kayo no, wala lang siya ning sugo nato. Iya pagyud tang hatagan og example unsaon pagtuman sa iyang sugo. Sumuni ang bag-o. I-pattern nato ang atong paghigugma sa atong isig katawo sa paagi nga giunsa ta paghigugma sa Ginoo. So kanong punta nga ba igsoon kinahanglan madawat sa nato, ma-experience sa nato giunsa ta paghigugma sa Ginoo aron kana nga way nga atong nadawat giunsa ta paghigugma sa Ginoo is the same way nga ato pong mahatag sa uban. Nakuha ninyo? Kay kung wala nimo nadawat ang gugma sa Ginoo, saan nimo paghigugma sa uban? Kung wala nimo nasabtan giunsa ka paghigugma sa Ginoo, unsa may pattern nga imong buhaton, anong paghigugma sa imong isig katawo? Basig mag-awat-awat ra ka sa gugma sa kalibutan. Kaya ang gugma ra ba sa kalibutan, lahi ra ba og paagi. But karon nga Kristohano na ka, disipulo na ka ni Kristo, gitawat na nimo si Jesus as your Lord and Savior, na ay lahi nga paagi unsaon nimo paghigugma sa uban. Tama? So, kani nga chapter dinhi sa chapter 13, akong gitanaw. This was the time before ni gisulti ni Jesus aning nga verse, sa verse 34. Gipakita ni Jesus ang iyang paghigugma sa iyang mga disciple. No, dili na nato basahon ang tibuok chapter. Patagaan ta mo hinubay. This was the time when Jesus was washing the feet of the disciples. Basahon lang ninyo ni sa inyong balay kaninga chapter 13. Mauni ang panahon nga gihugasan ni Jesus ang mga tiil. Kabalo ba mo nga ang pinakahugaw nga parte sa lawas is ang tiil? Sa una maigsoon, wala pa man may mga nindot nga mga sapatos, sandal ra man ilang suoton, abog pagyud kay wala pagyud mga semento nga mga dalan pareha nato karon. Muna nga before sila mangaon, kinahanglan hugasan sa nila ang tiil kay ang lamisa gihulagway na nga balaan nga dapit. Muna nga dapat limpyo sila. Hugasan nila ilahang tiil. Unya atong panahon na wala man sila masugo ang mga hugas sa tiil, kaya ang munihugas sa tiil mga, ilang mga sulugoon. No, mga slaves. Mao na ang muhugas sa tiil. Tanaw-tanaw sila, wala, kita raman diri. Ang mga disciples si Jesus tato nga time, nga nagkuan sila, nag-gather sila. Wala man tayo masugo. Pakuan-kuan siguro sila, palingog-lingog siguro sila. Di ba sa kakaon, kaya may hugas silang tiil. Sa gibuhat ni Jesus, gipakita niya ang iyang pagigugma sa iyang mga disciples. Gikuha niya ang sa manang langgana. Kuha niya ang trapo. Gisugdan niya og hugas. Tagsa-tagsa ang mga tiil sa iyang mga disipulo. Pag-abot ni Peter, Peter, ayaw. Lord, dili ko angayan nga imong hugasan sa dili angayan nga hugasan nimo ang akong tiil. Dili ko angayan ana, Lord. Sa gingon ni Jesus, dili ka magpahugas, Peter, dili ka kaparte nako. Ingon si Peter, liguan na lang ko, Lord. Bida-bidahon gani siya, no? So first point nako in loving one another, sama sa paghigugma sa Ginoo, ang paghigugma ngadto sa uban is humbly serving one another. Muna ang gipakita ni Jesus nga example, di ba? Ani nga chapter? Ingon siya, gani sa verse 15, ingon siya, I have set you an example that you should do as I have done for you. We are to serve one another. Ang tanan mo ingon, mag-inalagaray kita sa matag usa. Kung nahigugma ka sa imong isig katawo, alagaran nimo ang imong isig katawo. Mauna ang suon. Mauna ang pag-pattern sa atong paghigugma sa uban, sama sa paghigugma sa Ginoo sa iyang mga disciples.
gialagaran niya iyang mga disciples. Wala siya naghuna-una nga, si Jesus man ko. Ginoo biya ko. Ako biya ang inyong magtutudlo. Ganun ako may muhugas. Ningon gani ang Bible. Ang atong manluluwas came not to serve, but to serve. Iniganhin mo diri sa church. Unsay imong huna-huna? Nga mapanalanginan ka sa magkanta dinhi sa tubangan? Iniganhin mo diri sa church. Nga limpyo ang simbahan? Nga di ka makakita og kalat? Iniganhin mo sa church. Unsa may imuhang makita? Sometimes mahana ta ba nga, dali ra kay ta makakita unsay diferensya. Basta kahuna-huna ba ka nga sa imong pag-ani sa church to love one another aron mapakita nimo ang imong gugma ngadto sa uban, makaingon ka nga, I will serve one another. Muanhi ko Lord kay mo serve ko sa matag usa. Inigani nako nay mga ushers nga nag-serve nato, di ba? Amen. Kung higugma ka sa imong isag katawo, isig katawo nimo ng usher. Inigsulod ni mo din, dili lang kay magpa-serve kay, yes, malipay man na sila mo serve. But tungod sa imong paghigugma, mukuan ka, muhatag po kasi mong kaugalingon nga, mutuman po ka sa giserve sa mga ushers nimo kung aha ka palingkuron. Dili ka, dili ragid ko kay, mao gini akong lingkuranan. Umuani ka dinhi, tanaw ka dinhi sa music team, uy, di man na mao ilang pagkatugtog, nangayabag lagi sila. Mga igsuon, ang serving, no, ang pagpakita sa itong paghigugma sa uban, di lang tamuani dinhi nga, serbahan ko. No, kanabang attitude, bitaw nga, unsay madawat nako. No, kundili, unsay mahatag nako. Unsay mabuhat nako. Unsay maampo nako para nimo. Kung moadto kag cell group, ay una-una ba nimo nga moadto kog cell group aron mapanalanginan ko? O moadto kog cell group aron mapanalanginan ang akong mga kauban sa cell group sa akong kinabuhi? Naamang gutaan na nga mentality. Naata no as human as we are, naatay mentality ba nga we want to take. We want to nga kita ang alagaran. But karon mga igsuon, sama sa paghigugma sa Ginoo gihatag nga example, kita ang mualagad. Salamat sa kusog nga amen. Amen, no? Kita ang mualagad. How can I serve you today? How can I serve you? Unsa man ako maalagad nimo? No, siguro imong sa leader kanunay nag-reach out nimo kay gusto mo alagad. Ikaw po unsa man nimo na pag-reciprocate? Saan man mo na pag-reply? Di man gani ka mo reply? Wala po kasi mong leader. How can I serve you today, leader? How can I pray for you today, leader? Di ba? Sa member, mahuna-huna ta, member ang magugko sa cell group. Ako, gidang iampo. Mga igsoon, tudluan ta sa Ginoo nga, mo serve po ta one another. Amen. Dili lang po di mong cell group, leader ang mudalag snack sa imong cell group. Kung naapog ko din na, pagdala pog snack. I-serve pod. Ang imong kauban sa cell group. Amen. Serving one another is loving one another. Ang gingon pagadiri, humble. It's magpaubos ba? It's humble kanang gesture ang pag-serve. Ug muna ang attitude ni Jesus mga igsuon. The attitude of Jesus is humility. Pagpaubos. Amen. Wala na ni amen. Ipakita nato atong paghigugma sama sa paghigugma ni Jesus. Nga unsa man, ning alagad siya sa uban. So unsa ang paghigugma sa uban? Number 1? Wala mo nakuha. Muli na lang ko. Unsaon nato paghigugma sa uban? Pag-alagad sa uban. Ang tanong mo ingon, mag-inalagaray kita. Mauna ang paghigugma ato sa uban. Amen. Number 2, loving one another. Kabalo mo mga igsuon at the time that Jesus said sa iyang mga disciples, nga higugma ang imong isig katawo. Kisa may yang giingnan ani.
Ani nga time. Iyahang mga salamat na aragiday mo, waragiday mo na nga tulog. Iyang mga disciples. Kinsa man tong naa didto? Naa didto si Judas. Kinsa man na si Judas? Si Judas ba? Naa didto si Peter. Naa didto si John. Kinsa pa man tong mga disciples si Jesus naa didto, si Thomas. Naa didto ang mga disciples nga imperfect. Gisulti ni Jesus, paghigugmaay mo sa usag-usa. Sama sa akong paghigugma ninyo. Di ba? Kinsa man to si Judas, kinsa man to si Judas. Mauto ang ning betray ni Jesus, kinsa man to si Peter. Mauto ang ning limod ni Jesus. Even Thomas, wag ni siya ning tuo nga Jesus na banhaw. Mauto ang mga disciples nga mga imperfect disciples. Pag ingon ni Jesus nga paghigugmaay mo sa usag-usa, giingnan ni Jesus iyang mga disciples nga mga imperfect. Kabalo siya mapakyas. Kabalo siya mo fail. Kabalo siya makasala ang iyang mga disciples. Mo nang iyang giingnan gihapon iyang mga disciples, paghigugmaay mo sa usag-usa. Second point, unsa ang klase nga paghigugma nga gusto sa Ginoo nga atong ihigugma sa matag-usa? Ingon ang Ginoo, higugma ang matag-usa unconditionally. Mao man na ang gugma sa Ginoo, di ba? Unconditional. Walay kondisyon. Wala na ingon ang Bible nga, oy mga tao, magpakamatay ko dito sa cross kung magbago ka. Kung magbinutan ka. Kung mo turn away na kasi mo mga sala, ayha pa ko mo adto sa cross. Kano saan nagpakamatay si Jesus nimo? Kadtong nagpakasala pa ka. Wala siya naghatag og kondisyon. Wala siya naghulat nga tagdo nimo siya. Ning himo siya sa iyang first step. Unconditional na nga love igsuon. Wala na'y kondisyon. Maupod na ang gusto sa Ginoo nga atong ihigugma. That kind of love nga atong ipakita paghigugma nga to sa uban. Tan-awa daw na imuhang tapad. Perfect ba na siya? Na perfect ba niya iyang hinapay? Akong buhok, wag gid nako na perfect mga igsuon. Inigtanaw ninyo nako dinhi sa tubangan, I am not perfect. Wala gi perfect nato. Patingon ang Ginoo, love one another. Higugmaan na siya bisag unsa na siya ka imperfect. Bisag unsa pa na siya nga makapasakit nimo. Higugmaan na siya. Higugmaan na siya. Bisan pagkabalo ka, nga sa sunod, masakitan gihapon ka. Some people, na mga tao, nga ilang i-close ang ilang door. Dili na ko anak niya, kay sakitan manggugo anak niya. Dili na ko anak niya, di na ko managad anak niya. Kay nakasinati, nagiko, giunsa ko niya pagtratar. Mauna ang klase sa pagtagad sa kalibutan. But sa mga Kristohanon, dili. Amen? Ngun ang gugma sa Ginoo nga gusto niya nga ipahigugma nato sa that kind of love that is unconditional despite of even though. Inay mo ang tapad basig imo ng bana or basin imuhan ng asawa or basin imuhan ng anak or imo ng mama na nga gigugma biya ta ka biskan pag napasakitan ko nimo. Bisan pagpasakitan ko nimo, higugma gihapon ta ka. Wala lagi ning lingi siyang asawa ay. Bisan pag makakita kag sayop sa mga imuhang igsuon. No, bisan pag basing naa na diri ni undang sa cell group. Kay nakakita siya og sayop sa iyahang kauban sa cell group. Or napasakitan baka siya nga nakaistorya og mali ang iyang kauban din nakaingon siya nga ako gito gipaigo-iguan sa ako ang kauban sa cell group. Di na gyud ko mo apil anang cell group pa. Unsay gisugo sa Ginoo nato? Love one another. Just as I have loved you. Unsa nga klase ang gugma sa Ginoo? Unconditional nga gugma. Mausad na nga klase sa gugma nga gusto niya ihatag nimo sa imong isig katawo. Unconditional love.
Di ba lisod? Pakpak lagi mo, pero lisod na. Tama? Aminin. Lisod kay ilingi sa imong bana. Nga kaganina gisultihan lang kaniya og dili mao. But the love of God, may samataan na nga gugma. You cannot do that on your own. Kinahanglan madawat sa na nimo gikan sa Ginoo. Kung wala pa ka nakasulay ana og hatag sa imong isig katawo, basig wala pa na nimo na dawat nga revelation gikan sa Ginoo that you are so loved by God. Gigugma kay ka sa Ginoo nga bisan unsa pa kapila pa how many times nga gi-fail nimo ang Ginoo. Pila ka kahigayon nga napakyas nimo ang Ginoo, gipakyas nimo ang Ginoo. Gituyo gyud nimo nga gipakyas ang Ginoo. But He still loves you. Gigugma gihapon ka sa Ginoo. Gigukod gihapon ka sa Ginoo. Gipangita gihapon ka sa Ginoo. Katunga kanta nga, katunga gikanta nato atong last Sunday. Reckless love of God. Walay bukid nga dili niya patagon. Walay bukid nga dili niya sakon. Walay lies, walay nga mga bakak nga dili niya bungkagon. Walay kalisod nga dili niya atubangon. Aron lang kuhaon ka, aron lang gukdon ka. Mauna nga klase sa gugma, that kind of love. Ang Ginoo nahatag para nimo igsuon. Nasinati ba na nimo nga gigukod gid ka sa gugma sa Ginoo? Then nagpagukod pug ka. Sige ra kag tago-tago hangtod kanus apa man nimo na i-reciprocate that kind of love. Kabigid kay ang pagigugma sa Ginoo mga igsuon. Kanang klase bitaw sa gugma nga dili bitaw ka i-condemn. But that kind of love nga ikuan ka bitaw. Ingon nga it's your kindness that leads us to repentance, O God. Kanang nga loving kindness nga magdala nato nga maghinulsol pud ta. Sa atong masala, umubalik pud ta sa Ginoo. Dili kay sige na lang tagpangitaon sa Ginoo. Basig mo abot ang Ginoo na di na nimo makit-an ang Ginoo. Diba? So that kind of love, unconditional love, mao na ang gusto sa Ginoo nga atong ipakita sa atong isig katawo. Bisag dili na siya lami higugmaon, bisag dili na siya lami tagdon, pat kay ang Ginoo nahigugma man nimo, higugma pud ka sa imong isig katawo. Amen. Kuha ninyo, ikatulo. The full extent, og nasabtan gyud nato ani nga chapter, no? Gikan natong giwash ni Jesus sa iyang feet, giingnan niya yung mga disciples love one another. Hangtod ana nga last nga chapter, kuha ni Jesus ang igitag-an ni Jesus iyang betrayal. Hangtod sa sunod nga nakita nato to the full extent of the love of Jesus nga nagpakamatay siya sa cross para sa ato ang mga sala. The full extent of Jesus' love ingon is that kuan. Naadiri sa John 15 verse 12 to 13 ingon diri, my command is this. Love each other as I have loved you. O ingon diri, greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. Wala na daw mas dako pa nga klase sa gugma kaysa anang gugma nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi para ana nga higala. Mauna ang gipakita ni Jesus nga full example sa iyang gugma. Wala lang siya nang serve. Wala lang niya bisag gugma gihapon niya mga disciples, bisag kabalo siya nga i-deny siya, i-betray siya. Dili mo tuo iya mga disciples sahay niya. Kundili iya pagaling gihatag ang iyang kinabuhi para sa matag usa. Muna ang pinakadako. No greater love. Wala naging mas dako pa ana nga klase sa gugma kaysa imong ihatag ang imong kinabuhi. Ano man unsa di ang pinaka-cost, pinakadako nga kana bitang kantidad nga mabayad nimo para sa gugma. Ha? Hugot kay no?
unsa nga kantidad nga imong mabayad para lang makaingon ka nga gihigugma ka nako. Atong Valentine's Day kinsa may nakahatag og bulak sa iyahang asawa be? Wala naglilingi ang mga bana. Mahal naman gud ang bulak kanang pastora, kanang ate, kanang kuan na lang bugas nga naay drawing nga bulak. Praktikal na mi karon. Salamat sa akong bana nga giyatagan jud ko niya bulak mga igsuon. Nagingnan naman gid ako siya nga lang ayaw lagi ng bulak kay malaya, sayang mahal. May pagtagaan ko nimo og kanang cake. Sa una pa to nakaingon ko niya. Mo na nga katong Valentine's Day, gi-surprise jud ko niya, paibugon lang nako ng mga ubandira. Gi-surprise ko niya, giadto ko niya sa office, gidalan ko niya bulak ug mga chocolates ug strawberry nga pagtan-aw nako sa price, so one day niya natangtang. Ang strawberry bitaw mga igsuon, mura gyud siya plastic ba? Abi na kog plastic, abi na kog jokra. Makaon man gid siya. Nya kanang pagtalan ako sa price kay kulang mahal man day ni. Kabalo mo sige nga sa kong bana palakas lang gini siya. Ni siya. Walay price ang gugma. Ugot kay siya. Mga igsuon, ang gugma di ang pinakadako nga kantidad nga imong mabayad aron mapakita nimo sa usa, ma-prove nimo nga imong gigugma ang isa is your life. Precious manggug kaayo nato atong kinabuhi, di ba? Wala ni amen. Di ba bililon kay nimo imong kinabuhi? Usa ra gud na. Di biya ka iring nga 9 lives. Your life is so precious to you. Imong kinabuhi, imo man nang gipakaon, gipatulog, imo pagani nang gisaninaan, mahalon kaayo sa ukay-ukay. Your life is so precious to you because usara na. Precious po kayo na imong kinabuhi igsuon kay nganuman ang bili sa imong kinabuhi is ang bili sa the only Son of God. Mauna iyang gibayad aron imong kinabuhi di malaglag kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan, the life of Jesus. That is what unsa ka costly ang iyang gibayad para nimo. So the ultimate nga cost or price nga mahatag aron mabayad aron mapakita nga nahigugma ka is your life. Lingi adto na imong tapad. Ready ba ka nga magpakamatay para ana niya? Ulay ni amen. Ngun ang Bible siguro na ay magpakamatay sa buutan. Pero kinsa may buutan nato dire? Wala gyud, amen. Ina daw na mo tapad, magpakamatay ko para nimo. Walay ni amen. Walay ning sulti. The greater the cost, the greater the love. Mas dako ang cost nga imong gibayaran, mas dako ang imong paghigugma. Siguro makita nato no naamay namatay mga heroes. No, sa Pilipinas naamay mga heroes, naghatag man na sila sa ilang kinabuhi aron gisacrifice nila ilang kinabuhi aron makabaton og freedom ang atong nasod. Tama ba? We have heroes. Even dili lang dinhi sa Pilipinas, we have our heroes of faith. Sa Bible, ang mga disciples ni Jesus nahimo silang heroes of faith. Wala siguro bisag usa ng mga disciple ni Jesus nga kanang namatay lang sa natural death, but every one of them ilang gibugti ilang kinabuhi aron makapadayon lang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang uban gipang prito, ang uban gipang lungguan og ulo. Siguro dili na mahitabo karon mga igsoon, no? Or in some other countries nga ilagyong buhis buhay gyud ang ilahang pagpakita sa ilang paghigugma, sa ilang isig katawo, sama sa ilang paghigugma sa Ginoo. And yes, we honor them. We honor our heroes, heroes of faith. Siguro dili na nato mahatag ang atong physical nga kinabuhi nga kana bitang mabugtian gyud ta sa ato ang gininhawa.
But today, we can apply that. Rather than a single heroic act of sacrifice, we can give our lives, part of our lives, nga mahatag nato sa uban as a sacrifice. Unsa man ang pinaka-importante nga naa nato, nga mahimo natong masakripisyo ngadto sa uban. Kanang dili lang buhis buhay ba nga mura pud og buhis buhay. It's our time. Atong time, atong money, atong effort, mahimo natong masakripisyo ang mapakita nato nga nahigugmata sa atong isig katawo. Hama ba? Akong giingon dili na siguro ang atong pagpakita nga mabuhis buhay gyud nato. O kung mahimo kung naamang gana na nga panahon sa atong kinabuhi nga ato ang masacrifice atong kinabuhi para sa uban, well, that is a rare occasion. Pero everyday mga igsuon pwede nato ni ma-apply nga mahatag pud nato part of us nga masacrifice nato aron mapakita nato nga nahigugmata sa atong isig katawo. Kuha ninyo, i-sacrifice nato atong time na moadto ta sa church. Pakita nato ang ato ang kadasig sa atong isig katawo, pagsimba sa Ginoo. I-sacrifice nato ang ato ang time, moadto ta sa cell group. Nga bisag unsa ta ka busy, naagyud tay time once a week. Isa, duha ka oras, isakripisyo nimo ang imong pagkatulog, pagtanaw-tanaw og TV, pag cellphone sa imong Facebook, isacrifice nimo nga muadto ka aron mapakita nimo. Malipay pud biya na imong cell group nga naa ka. Malipay biya na imong leader nga dili nimo siya Indianon. Mapakita nimo ang imong pag-sacrifice, pinaagi sa pag-join sa ato ang campaign. Karon nga no, dili lang ni sulagma mga igsuon nga naghisgot ta sa gugma, kinahanglan ang atong mission, ang atong campaign, ang reason ani tungod kay nahigugma pud ta sa atong isig katawo. I-sacrifice nimo ang imuhang garbo, ang imuhang personality. Mo ingon siguro ka dili man ko angayan, dili man ko kabaluan na pastora, oy di man gud ko kabaluan na ati, maulawon manggug ko. Dili ko kabalo mo share atong life card. Kay maulaw gid ko. Kay nani mang gid good ko, nani gid akong personality. Pasig pwede nimo ma-sacrifice ang imong personality nga ulawon ka aron ma-share lang nimo ang gugma sa Ginoo ngadto sa uban kay gihigugma pud nimo siya sama sa imong paghigugma sa Ginoo. You can give bisan dili buhis buhay nga kanang literal. But you can sacrifice. Ang akong gipasabot diri mga igsuon, ang ika-third point diri, your love for one another must be a sacrificial love. Usa ka klase sa gugma nga kana bang mo sakripisyo wala namang gud na karon. Dili na kaayo na no kay gusto na tag instant ba. Gusto tag dali. Dili na ta mo sakripisyo, dili na ta mo take time. Di ba? Pero ang gugma sa Ginoo mga igsuon, it takes time. Nagkinahanglan og sakripisyo, nagkinahanglan haguan. Gihaguan ba ka sa Ginoo? Inana pod, dapat ang imuhang paghigugma nga sa uban. Haguan pad nimo, isakripisyo pod nimo imong panahon, isakripisyo pod nimo ang imuhang salapi, isakripisyo pod nimo ang imong kinabuhi, isakripisyo nimo imong kaugalingong leisure, imong kaugalingong kalipayan. Imong kaugalingon, even your own rests. Kana bang pahulay nga lami na gid-unta kayo, kapoy kay gikag trabaho. Pero kaning commit ka, moadto gid ka, mubuhat gid ka, mo share gid ka, muhatag gid ka sa imong panahon. Nakuha ninyo akong point mga igsuon, that is sacrificial love. Mao na ang klase sa gugma sa Ginoo. Your time, your money, your pride, imong status sa imong kinabuhi, your life. Loving one another no matter what it costs you. No matter what it costs you. Ang problema man gud nato, gusto ta, kita mo'y bayran. Dili kita ang mubayad. Tama ba? Ang problema nato, kita ang gusto mo dawat.
dili kita ang muhatag. Ang gugma sa Ginoo mga igsuon, mihatag siya. Mihatag siya. Ming sakripisyo siya. Iyang gihatag iyang kinabuhi. Muna ang gugma sa Ginoo, muna ang gusto sa Ginoo nga awato nato nga klase sa gugma. To sum it up, unsa tong way nga gusto sa Ginoo? Natong klase sa pagigugma sa atong isig katawo. Kinsa atong isig katawo? Atong bana, atong asawa, atong silingan, atong kauban sa cell group, kauban sa church, atong mga anak, ato ang classmates, muni atong isig katawo, muuni ang ato ang object sa atong paghigugma. Unsa tong tulo ka klase nga gusto sa Ginoo nga awato nato gikan sa iya? Una, serving one another. Loving one another is serving one another. Ikaduha, loving one another unconditionally. Bisag kabalo ka nga nasakitan ka, gugma lang, saylua lang, then padayon na pagigugma. Bisag kabalo ka ngayon, anak na magin na siya, murag di na magin siya mga bag-o, higugma lang gihapon. Bisag lisod, higugmaon, higugmaa. Kay mauna ang klase sa paghigugma ni Jesus. Ikatulo, it's a sacrificial love. Sa kagugma nga misakripisyo. O sa kagugma nga mihatag. Mihatag. Unsa na ka imong nahatag para lang mapakita ang imong gugma. And the last point, mga igsoon, akong iingon, why is it important? Before we end. Nganong importante man nga maghigugmaay ta sa matag usa? Ingon din John chapter 13 verse 34, ingon din a new commandment I give you. Love one another as I have loved you, so you must love one another. And verse 35, ingon din by this, everyone will know that you are my disciples. If you love one another, ang tanan, ingon din kung maghigugmaay kamo sa matag usa, sa gingon sa pulan sa Ginoo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Unsa ang command sa Ginoo? Maghigugmaay ta sa matag usa. Aron masayran sa tanan. Ang tanan mo ingon masayran. Sa manang masayran, Bisaya man kayo. Mahibalaan ba? Makita sa tanan. Nga kita mga tinunaan, mga disipulo. Ang problema nato, gitawag nato atong kaugalingon nga Kristohanon. Pero wala nato napakita ang atong paghigugma sa uban. Dili lang di ay igo sa ngalan nga Kristohanon igsuon. Kung dili ingon ang command sa Ginoo, ipakita ang imong paghigugma ngadto sa uban aron makit-an sa uban. Maibalan sa uban nga mga disciples tamo, mga tinunan. Uy, lahi na lagi ka karon. Katulad imong silingan nga wala nimo tinggi og pulo ka tuig gitamnan na nimo kawayan, imo laging gitagaan og sudan ganina. Kanuman, makita na sa uban. Na nagsimbahan naman guna siya sa Happy Church. Nag-alagad naman guna siya sa Ginoo karon. Or basin lahi. Moingon ang imong kauban, nag-Happy Church manunta na siya, pero nganong kusog man kay na siya mangaway? Nganong marites man na siya kaayo? Kusog kay manilingan. Mga igsuon, sad to say, wala na diri mga igsoon, amen? Naghigugmaay ta sa matag usa, amen? Salamat sa kusog nga, amen? Mga igsoon, ang paghigugmaay sa matag usa, it starts here. Ang tanan mo ingon, nagsugo diri. Diri sa atong panimalay. Sama ni, this is our family. This is our spiritual family, amen? Nanawa na, ing na imong tapad nga, I love you. Sigwa kakailan, yung kag I love you, bantay lang ka. With the love of the Lord.
Kung makita sa mga tao sa gawas, kita nga mga taga-Happy Church naghigugmaay, kita mga Happy Church nagdinasigay, nag-alagaray, kung makita sa mga tao sa gawas, unsa may ilang kasulti, ana? Nga wala ta nagnilibakay diri sa sulod sa church. Nga wala ta nagdinautay diri sa sulod sa church. Kung makita sa mga tao diri sa church nga naghigugmaay ta, nagtinabangay ta, unsa may ikasulti sa uban. Love is contagious raba. Ang gugma raba makatakod. Matakdan sad sila. Ini kakita nila nga nahigigugmaay ta sa matag usa dinhi sa sulod sa church. Maibog unya sila nato. Nindot lagi din sa Happy Church, no? Kay kuan lagi sila, magtinabangay lagi sila. Katong naay na ospital, giadto nila giampuan, kitagaan pag yun og kuan, financial nga support. Nagdinasigay lagi sila, wala lagi nagdinautay. Amen. Mauna ang importante mga igsuon, diri pa lang gani sa sulod sa church, ipakita na nato ang atong paghigugma. Kay kung wala nato napakita ang atong paghigugma diri sa church, then manggawas ta, sultihan nato ang mga to, uy, nigugma biya ang Ginoo nimo. Gidawat biya na mo ang gugma sa Ginoo, gusto po na mo ihatag. Pagtanaw niya sa imong kinabuhi, kusog man gani kay ka manaway sa imong kauban. Dili ta katuuhan, ana. Tama ba? Muna diri pa lang ganidaan, it starts here. Magigugmaay na ta. Di man ta perfect. Masala man ta, makapasakit ta. Pero let's have that kind of love that covers multitudes of sins. Magtabon sa mga sala sa uban. I will fail you. Your pastor will fail you. Imong cell leader will fail you. Pero kung maghigugmaay ta, magtinabunay ta, kung magpinasayloay ta, makita na sa uban mga igsoon. Amen? Kay unsa may kalainan nato sa mga wala pa din na sa Ginoo, kung dili nato higugmaon ang atong matag usa, kung mag-fight ta, we argue, we treat each other poorly, when we don't love one another, wala ra tay kalainan sa uban. Diba? Inigawas na to sa parkingan, mag-inilugay pa ta og kuna gawas, wala gi mo. Mukuan, wala gi mo. Sa ngalan ani mo pailog. Nauna lang sa. Nindot kay na no nga inigawas na to. Mo giveaway ta sa uban. No, mo serve ta. Mo follow tag instruction. No man, it's showing that we love each other. Diri pa lang gani sa sulod sa church. Then inigawas na to. Dili ta mangaway sa mga driver. No? One another manggihapon na mga driver. Di ni muingon nga, di na ba kumuha to dito kung dili 50 ang plate, ma'am? Nandi magyaw-yaw din ka, gikan kag simbahan. Sa may ikaingon sa uban. Sa may ikaingon, lain din ng tag-Happy Church, di kag simbahan, mga saba man di ay. Nga igsoon, it's time to check ourselves. Amen? Show that kind of love. Diri pa lang ganidaan, pakita na nimo imong paghigugma. Imo pa lang ganing igsuon sa Ginoo diri, pakita na imong paghigugma. Aron madala na nimo ngadto sa gawas. Makita nila, tinuod ka nga disciple ni Jesus. Di lang sa ngalan nga Kristohanon, but tinuod gyud nga follower ni Jesus. And take it pa gyud sa next level. Sa Matthew 5:43 and 48, giingnan pa gyud ta sa Ginoo, love your enemy. Igugma ang imuhang kaaway. Bless those who curse you. Do something wonderful for the one who hates you. And respond to the very ones who persecute you by praying for them. E nga naman ingon ang Bible, for that will reveal your identity as children of your heavenly Father. Sa dihang buhaton na nimo, gigugman nimo imong isig katawo, imong igsuon din na sa Ginoo, then pagawas pag yun, naapag yun, nasuko nimo,
Nasuko ka niya, kay yakang gilibak, imo pag yun siyang higugmaon, katong ning persecute nimo, katong nagdaog-daog nimo, imo pag yung iampo. Sige, ingon sa Bible, magpakita ni sa tinuod ninyo nga identity nga mga anak mo sa Ginoo. That you are children of your heavenly Father. He is kind to all, bringing the sunrise to warm and rainfall to refresh whether a person does what is good or evil. Then ingon siya, gikan ni sa Passion Translation, sa Matthew 5:43-48, ingon diri, what reward do you deserve if you only love the lovable? Don't even the tax collectors do that? Magpalahi ta mga igsoon, kay mga Kristohanon man ta. Mga disciple man ta ni Jesus, kinahanglan di ta pareha sa uban. Nga ang higugmaon sa uban, katurang nahigugma nila. Ang tagdo nila, katura pong nanagad nila. Ingon diri, how are you different from others if you limit your kindness only to your friends? Don't even the ungodly do that? Since you are children of a perfect Father in heaven, become perfect like Him. Maliwat ta niya igsoon. Kano sama ta maliwat? Kung kanunay ta kauban niya. Kung kanunay ta makadawat gikan niya, makahatag po tangat sa uban. Manindog ta mga igsoon. I will end this verse. Kani nga verse, dugay na kaayo ni nako, gikan pa ko sa Children's Church ani. 1 John chapter 4, verse 7 and 8. Nani siya kanta. Memorize jud kayo nako ni nga kanta. Ingon dito, Beloved, let us love one another. For God is love, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God, for God is love. Beloved, let us love one another. 1 John 4:7 and 8. Tinuod kay na nga awit igsoon. Mga higala, mga hinigugma, maghigugma ay ta. Kay ang nahigugma, for everyone that loveth is born of God. Na-born na ba ka din sa espirituhanon nga pamilya sa Ginoo? Then makahigugma na ka. Makahigugma na ka sa uban. Makatanaw na ka sa pagkinahanglan sa uban. Kay kung bisag mo ingon ka nga nahigugma ka, nakaila ka sa Ginoo, pero wala ka nagpakita sa imong gugma, wala ka tinuod na kaila sa Ginoo. You lied, ingon ang Bible, na makaka. Kung wala ka nahigugma sa uban, wala ka tinuod na kaila sa Ginoo. Kay kung nakaila ka sa Ginoo, muhigugma gid ka sa uban. This morning, my exon, as everyone will bow down their heads and close their eyes, I want us to respond to the Word of God. Gusto ko nga atong i-respond ang pulong sa Ginoo karong buntaga. Tungod kay nakadungog ka, tungod kay naa ka, naay buhaton ang Ginoo sa imong kasing-kasing karon. Gusto ka makaila sa Ginoo? Gusto ka tinuod nga moingon nga nakaila sa Ginoo? Then love one another. Unsaon nimo pagpakita sa imong gugma, sa imong isig katawo? To serve them. Alagaran. To give them your unconditional na love. And to sacrifice your life for them. Before nato na mahatag igsoon, kinahanglan madawat sa nato gikan sa Ginoo. As you raise your hands, kitang tanan, kinahanglan magyutang tanan ani nga klase sa gugma. Pangayoon nato na karong buntaga gikan sa Ginoo. Because God is love. Makahatag siya ana nga klase sa gugma para nimo. Para karong buntaga basig na ay non dili basig bat kabalo ko nga butangan sa Ginoo imong hunahuna ug mga tawo, other people. Butangan og sa imong hunahuna karong butangan sa Ginoo
ug mga tawo nga angay nimo nga higugmaon. Angay nimong alagaran, angay nimo nga hatagan sa imong unconditional nga love, angay nimong pasayloon, angay nimo nga tagdon, angay nimo nga sakripisyuan sa imuhang panahon, sa imong salapi, sa imong garbo, sakripisyuan nimo sa imong kinabuhi. And as we pray this morning, ato sang dawaton ang gugma sa Ginoo karon. Mag-ampo ta mga igsoon nga buan ta sa Ginoo, that kind of love. We'll have that revelation gikan sa Ginoo, kana nga klase sa gugma nga madawat nato, maabli atong panghuna-huna. Grabe kayang pagigugma sa Ginoo nimo. Sobra-sobra ang pagtagad sa Ginoo nimo. Ipasaylo kaniya, giulaan kaniya sa iyang dugo. Lord, Holy Spirit, right now, pour out that kind of love, Lord, that revelation. Kana nga pinadayag sa imong gugma, Ginoo, sa matag usa karon, Lord. Ipa-increase na, Lord. Ipa-overflow na, Lord. Kana nga pinadayag pagsabot, Ginoo, grabe kay imong paghigugma kanamo, Lord God. Grabe kay imong pagsikripisyo dito sa cross para lang kami mapasaylo, Lord. Give us that, Lord, revelation right now in Jesus' name. Holy Spirit, punami sa imong gugma karon, Lord. Punami, Lord God. Pag-ila, pagsabot, madawat na mo na Ginoo sa among espiritu sa kinasuluran na mo, Lord God. Giunsa minimo paghigugma. Giunsa minimo pagtagad. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Kamot pasalamati ang Ginoo igsoon. Pasalamati siya sa iyang gugma nimo. Sige, pasalamati siya sa iyang sakripisyo dito sa cross. Thank you, Lord, nga bisan pa, Lord, sa mga panahon nga gipakyas ka nako. Lord, wala gid ka mo pakyas, Lord. Still imo kong gi-pursue. Still imo kong gihigugma. Still imo hako, Ginoo, nga gipalangga. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. And right now, sa mga nakadawat kaana nga klase sa gugma igsoon, butangi og desire imong kasing-kasing karon nga makahatag pud kaana nga klase sa gugma sa imong isig katawo. Kabalo ko right now ang Holy Spirit nagbutang og mga faces, mga ngalan sa imong isig katawo nga angay nimong higugmaon, nga angay nimo pakitaan ana nga klase sa gugma nga imong nadawat karon. Iampo na sila igsoon, begin to pray for them. Sige igsoon. Hallelujah. Sige, bungat sa imong baba. Isulti na nga mga ngalan. Basig na mga tao nga kinahanglan nimo pasayloon. Basig na mga tao nga kinahanglan nimo adtuon. Basig na mga tao nga kinahanglan nimo sakripisyuan sa imuhang garbo. Ano mo, humble ka sa imong kaugalingon, pakita nimo ang kind of love. Gusto sa Ginoo ihatag nimo sa imong isig katawo kanong buntaga. Sige, ang tanan mo pray. Ang tanan, sige, come on. Come on, igsuon, i-respond by loving one another. I-pray na mga tao nga imuhang gigugbaon karon si manaha karong bulana. Sa imong kinabuhi, hallelujah. O mga prospect nimo nga imong sultihan, no, sa atong blessed nga movement, sa atong campaign, sige, pray for them. Hallelujah, Lord. Kung mga silingan, Ginoo, nagkinahanglan sila nimo, Lord. Kung mga classmates, kung mga barkada, Lord, members akong family nga wala pa kailan nimo, Ginoo. Lord, we pray for them. Lord, nagkinahanglan po sila sa imong gugma, Lord. Tabangi mi, Lord, as a church. Una sa tanan, Lord, magpakita mi paghigugmaay sa matag usa. And Lord, amo ning mas spread nga love ngadto sa uban. And Lord, like the prayer of Paul, kaniga gugma mo grow, mo increase, mo excel, mo overflow. Right now in Jesus' name. Thank you sa imong anointing, Holy Spirit.
to love others just as you have loved us, O God. Thank you, Lord. Salamat kaayo, Lord, sa imong pulong. Thank you, Lord. Di lamang mi, Lord, maminaw ani, but amo ning ma-obey. Thank you sa imong enablement nga ma-obey na mo, Lord. And Lord, tatagan ka na mo sa tanang dungog o himaya. Salamat sa resulta ani, Lord. Sa bunga ani, Lord. Ikaw lamang, Lord, ang mahimaya. In Jesus' name, amen and amen. Come on, hatagan na itong kusong nga palakpak ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Malingkot ang mga